Pwersa sa kapolisan ug CDRRM responders sa Mandaue i-augment sa Cebu City alang sa mga dagkong kalihukan karong weekend. Sa habig sa kapolisan, ang ilang puwersa ipakatap sa Cebu City aron mutabang sa mga kalihukan sa Fiesta Senior ug Sinulog Festival. Pamaagi kini aron masiguro ang kaluwasan sa mga tao nga mutambong ug mapun-an ang kinatibuk-ang puwersa sa police force. Ang mga emergency responders gikan sa Mandaue CDRRM ma-deploy na sab labi na atol sa Sinulog Grand Parade. Mag-set up sila og mga emergency response stations kaabag sab ang mga responders gikan sa Cebu City ug lain-laing mga lugar. Lakip na ang mga barangay ERT teams sa Mandaue, dunay koordinasyon para makatabang sab atol sa solemn procession o Grand Parade. We have deployed personnel. We have deployed 200 plus personnel from Mandaue City to augment Cebu City for the Sinulog Bisdak. Naa sa tayo kagalingong medical station sa Mandaue CDRRM o sa Sinulog Parade Route. Nakatuan ang station ron kaya ang mga DRRM o atong staging area dito naa sa DSWD dapit. Dinatay medical station dapit sa Lorega.